Mga igsoon, ang tao. Usahay gahi kayog ulo. Isa na sa ulo tambag, dili na minaw. Sama ni aning sagbot karon mga igsoon ba. Kani gahi kay ni. Dili gini siya maibot kung imo rang igton. Pero kung madugay, sige ni mong ana, sige ni mong agi aning kuan purok nga imong gikuptan. Madugay, makuha lagi siya, no? Sama gyapon sa kinaiyas tao ba nga sa kadugay sige siya makadungog sa pulong sa Ginoo. Sa hinay-hinay mawala lang iyang dautan nga kinaiya, no? Og magkinabuhi din siya nga matarong, di ba? So sama aning sagbot nga sige nimo kanaon kasukon na sige gyud para gyapon sa pulong sa Ginoo, sige mo pakanon, sige share, sige share sa pulong sa Ginoo sa iya ha. Ayog undangi sama aning purok, dili undangan nimo dasok ana para makuha ang ugat. Sama gyapon sa mga tao nga imong ga-share sa pulong sa Ginoo, ayog undang sa pag-share sa pulong sa Ginoo para nga mawala ang iyang dautan nga kinaiya, mawala ang ugat nga kinaiya, no? Nga maoy kinaiya ni Satanas. So madugay nimo sige pakaon sa balaang pulong sa Dios, mausab ang usa ka tawo ug mawala ang iyang dautan nga kinaiya. Ama ni ining sagbot. Sige nimo kuanon na di ka mo undang charo di mga puto lagi ng mga nang dautan nga si mayo na kinaiya raw. Pero ano, wala na siya, kawa na, no? Kawa na ang iyahang na tubuan. Pareha gyapon sa dautan nga kinayahan kung pakaon sa pulong sa Ginoo, madugay, mabago, malimpyo. Sama aning atong gibasukan, malimpyo, madugay. Kay sige man og agian og kuan, sige agian og purok, di ba? Kapan kini mga igsoon kung ato ning undangan mga pila ka bulan na mulabay, kani is motubo na pud ni, no? Motubo na pud ni. Sama usab sa kinaiya sa usa ka tawo. Kung dili nimo permi bunyagan sa pulong sa Ginoo, naay dako nga posibilidad nga mabalik ang iyang dautan nga binuhatan, dautan nga kinaiya. Busa permi pugasi sa pulong sa Ginoo ang usa ka tawo nga imuhan nang gisharean karon sa pulong sa Ginoo. Ayog undang. Ay undangi. Pareha aning pagbasok nato. Pila ka bulan motubo na ni. Balikan na pud nato ning basok. Para nga dili gid siya motubo, dili gid siya molabong, no? Sama sa gyapon sa usa ka tawo nga kung nag-share ka sa pulong sa Ginoo nga imong undangan, dako kaayong posibilidad, no, nga mabalik ang iyahang pagkadautan nga kinaiya. Ug hangtod-hangtod nga kung mapasagdan ang iyahang kinaiyahan nga dili maayo, mosangpot siya sa dautan na gid nga dili maayo nga iyang mabuhat, no? Sama gyapon aning sagbot nga kung dili nimo balik-balikan og basok, mulabong, no? Pareha nyo mulabong siya, nga lain na kay tanawon. E di man hawan, no? Sa nga kung ikaw igsuon naminaw karon, kung naay nag-share sa imuha bahin sa pulong sa Ginoo, paminawa, no? Paminaw sa pulong sa Ginoo nga gini-share sa imuha, kay kana makatabang og dako sa imuha ug mahimong mahawan ang imong dautan nga kinayahan. Mawala na, sama na aning sagbot. Mahawan, no? Hawanan. Permi nato pahawanan. Kay ang pagpangalaga nato sa Ginoo mga igsoon, dili diha dayon nga mausab ang atong kinayahan, no? Ga process pa na. Di kuan kumbaga level ba, naay level 1, level 2, level 3. Inana. Aban kung naundangan ka sa pag-share sa pulong sa Ginoo, unya naara ka sa level 5 or level 3. Dakong posibilidad nga mobalik ka sa level 1, no? Dako gid ang posibilidad. Busa nga kung naay nag-share sa pulong sa Ginoo karon sa imuha, ayaw balibari, ayaw paundang. Pero may pabasuki ang imong espirituhanon nga bahin aron nga malimpyo ang imong kinaiya, ang imong pagkatao, ang imong espirituhanon nga bahin mahimong malimpyo atubangan sa Dios, no? Bisan unsa man na kasagbuton ang imong kinabuhi karon, sama ani nga atong gibasukan. Sa unsa na kasagbuton mahimong mahawa na ang imong kinabuhi kung ikaw magpa-share sa balaang pulong sa Dios, no? Sa mga igsoon, sugod karon kung naanay nag-share sa imuha og pulong sa Ginoo, paminaw nga hangtod sa imong kinabuhi. Ayaw pagdagani, no? Ayaw dagani ang pulong sa Ginoo. Kay kana makahatag og maayo sa imong espirituhanon nga bahin, no? Dili man makapatay ang pulong sa Ginoo kung maminaw ka, no? Dili makapatay kun dili makahatag ni og kinabuhi. So mao lang na magsuon, magpadayon ta og basok diri dapita kay mao ni siya ang balayng alampuanan sa atong buhi nga Dios nga tukoronon namo, no? Ani nga dapit. So daghang salamat ug dalaygon ang Dios.